na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Sige. Tanawa, Laura. Kinuog ko. Nakakita ka. Oo, Nelusyo. Wa pagyud may tabo. Nga namakakanako ang bulang kristal. Kung ikaw, sige. Magabiya ka na. Bayaran ka lang unya namo man sa among gimbuhaton dinhi. Nganong bani naman lang ang nasa sud ning lungon. Oy, bani magod ng sod diha. Oy, hala! Oy, hala pa yun! Tirahan, hala, mga hala! Mga hala! Gilamat mo, Laura. Si Aqualus bang nang himo nini? Hala, ono! Kadiyot, tikapon ko ang bani. Dili. Kun mao ka na. Kinsa? Babae. Babae ang naglamat ninyo. Ug immortal siya. Kun mao. Immortal si Dayan. Uy, Ay, mura magkayong nanigbas. Unsa man to? Nelusyo. dunay tiliman doon. May immortal nga nasuko. Ug sa iyang kasuko, gusto niyang lukpon sa dugo ang aping sa kalibutan. Kinsa siya? Wa ko may baw. Di ko siya maklaro sa ikatulong mata. Sige na. Dili ta magdugay din eh. Maayo kay nibalik ka, Sir Jeff. James Noy. Ayaw kalimot. Ako si James. Di ay. Kuyawan ako, Sir. Oy, mura man tog. Dunay kusog kayong nibuto. Murag, bulkan nga nibuto. Naklaro ko bitaw sa gawas ka din eh. Sa dihang nagpaingon ko sa apartment ni Laura. Noon sa may imong nakita, Sir. Kuanay, bagang kayo nga nihagoros kanginan. O nagkamugdag kasama. Ay, ano man ko no to? Ambot ka kanay, uwa ko mahibaw. Ay, unsa man kahay eksplanasyon sa siyensya adto. Ambot lang kanay. Dili ka matapos na ang kalibutan, sir. Uwa sa tabahibawan na eh. Oh, Niberto. Abi mo, nibalik ko dito sa imong paryente nga. May amo untang gitaguan ni Laura. Oh, Apat sa ko pagbalik dito. Uwa na nga akong pamilya. oh, ha? Sa apartment ni Laura, uwa siya tao dito. Pastilan, siguro yun ka, sir. Nga mo gito silang tinood nga pamilya. O, Noiberto. Ug si Dayan. Wa siya labot sa kong kinabuhi. Unya, asa naman karon sila? Noy, nagkinahanglan ko siya mutabang. Sir, kuan, kanang nakaamgo ko. Dili lang una ko magkuyog-kuyog ni mo. Dili lang una ko mugawas din kay tingalig. Makitaan ko ni Ma'am Dayan, o iyan sab kong pangutanon, o hain ka. O simba ko, malahos na gud niya pag martilyo nga kung mamatay yung ko, ana, sir. Kung musugot ka, si James, anilang una ko din sa giabangan kong bahay. Di lang yun ko mugawa, sir.
Dili lang ako mo trabaho di sa atbang kay tingali kitaan kong Ma'am Dayan. Nay. Wala problema ni Berto. Sir, pastilan pasensya na yun, Sir James ha. Dili ko makatabang nimo. Milagro ang gusto ko tabang ni Berto. Milagro, gikan sa kahitasan. Unsa? Muna ako iyang yun mo, Nay. Gaon ta. Iapil ni mo siya mong pag-ampong akong pamilya. Nga magbalinahon mi. Nga magkita na mi si Laura. Ikaw man si Franchel nga akong anak. Ug matibuok pabalik nga akong pamilya. Ug unta, wa na magkasamo kung magkahasol sa mga hunahuna ni Laura. Sir James, mag-ampo ko tungod og alang sa kalinaw sa imong pamilya. Mag-ampo sab ko nga dili na ako ikay bagat pag-usap si Ma'am Dayan. Kay pastilan, murag, dili kay mura. Sa akong paminaw, mupatay gyud jag tao kung magkinaunsa. Ni Berto. Nganong lupot ang kaayo ang nagdagay tayong tubig. Nganong dili ko man makita si Laura. Usbon ko nga akong ritual. Ari Agwalos! King na usap. Ari Agwalos! May dautang balita! Ugon sa ka ng balita? Nadunggan ako sa mga huong-iyong sa mga pating, sa mga kasag, Nga unsa? Nga unsa ka kadali ko? nga si Kupit, Nga no si Kupit? Dali ati King, sige sulti na yun. nga si Kupit, nibalik ko kaon o mga kasing-kasing sa mga lalaki. Kupit? Ikaon pagbalik o kasing-kasing sa mga lalaki. Duta katawa! Duta. Dili ka na balita alang ka na ako, Tiking. Naanad ako ni Ana. Naanad ako ni Kupit sa una pa. Mas dili mayo nga magpabilin siyang magpugong sa pagkaon sa iyang kanunon. Oh, Heh. tawa. Ninduta katawa! Nalipay ko sa imong ibalita, Tiking. Nalipay ko. Mas labing mayo nga patyo niya ang tanang kaliwat ni Adan didto sa mama. Buwan! O kung patyan ni Kupito Gapil ang kaliwat ni Adan sa dagat, ha? Litob ka man ka, Tiking. Way kaliwat si Adan sa tubig, sa dagat, wa! Hindi ako. Kaliwat sa akong amahan si Haring Poseidon. Si Okto, kaliwat ni Kraken. Ang mga isda, kaliwat ni Sitos. Ito ha? Og, O gato! Kaliwat ni... kaliwat kang litob! Litob kang dako! Nakita ko nga akong kaugalingon sa tubig. Nakaligo ko og dugo. Nagkakaunasap ko kasing-kasing sa tao. Tungod ni mo, James. Gisamaran mo ang akong pagbati. Tungod ni mo, James. Nahibalik ang akong kabangis. Gisalikway mo ang akong gugma. Isaan ko. Sangan sa labing hangol og dugo og kasing-kasing nga brekolakas. Dadun ko ikaw sa iyang atubangan. Og ihad ko ang imong kasing-kasing kaniya. Uy, hala! Nakusog sa akin ang ilagay kinatuyo! Yan, pego mo kayo!
Ingon sa di ko makatuon sa akong nakita, day. Gikalipay ko nga akong nasayran karon ng tirang. Ha? Bani lang ang naa sa sud sa lungon. Nga sa ato pa, buhi si James. O posibleng Siya, day, Laura. si Jeff. Si Jeff mao si James. Siya si... Siya si James ng tirang. Siya si James. Ang akong bana. Ay, niya. Hain man ron, day. Tuan ni Dayan si Dong James na ba? Og matod para ba atong Lucio? Immortal si Dayan. Nga sa ato pa, kay immortal man, tunay gahom si Dayan. Mauday nga kaniadto. Sa diyang nagsamok siya namo ni James. Ako lang ang makakita niya nga mihawak sa kong bana. Og nagtuo sila nga sa diyang kainkwentro ko og gikabugno si Dayan. Nahisama sa hangin na akong gikabugno. Og nahisama sa buko sa usak ka buang. Mauday, immortal day siya. Niya, day. Tuan naman to si Dong James ni Dayan. Kuhaon ko pagbalik ang akong bana. Kami ang magtiayon og dili sila. Kami ang tinuod nga nagkahinig og maay ng tirang. Ay, lisoda, anak, day, ay. Way lisod ko ng among gugma ang mupatigbabaw ng tirang. Bawiun ko nga akong bana. Sa bisan unsa nga pamaagi. Bawiun ko gyud si James ni Dayan. Sige, mami. Oh, At mawiyon si Daddy James. Kinalang isog ta, mami. Ako giling daddy nga tinuod si Daddy Jeff. Feel good na ako sa una pa. Nga siyang tinuod akong daddy. Si Daddy James. Gusto. Tuon ko ang probinsya ng Laura. Basir tuwa siya dito. Igom lang akong anak. Ganun karoon pa siya kumukunahon na ani. May cellphone ko. May numero ko ni Laura. Kaututos ko mo sa... Uwasa akong pulsa na akong cellphone. Kinuha ko. Usin ito po rin eh. May mga nagbayad ng mga patayang lawas. Ginanagpasad sila. Usab din eh tabo. Usab din eh tabo din eh. may kalit nga kusog kaing tubig o hangin nga mihapak din ni samong dapit. Huwag na nga matay mo bang nagpuyo din ni samong dapit. Huwag may nakakita sab nga may babay. Nga buha kayog naong og iyang dagway susama sa usa ka kasag. Unsa? Oh, si James kinang nanawag. Hello? Yun ko kamungtanan. Kinsa ni? Dayan? Ikaw ba kini? Oh, ako kini. Hain ang akong bana. Hain si James. Iuli siya kanako. Wa siya labot nimo. Maluoy ka, ibalik na ako ang akong bana. Di na mabalik di mo si James, Laura. Tungod kay patyon ko siya. Lugiton ko ang iyang kasing-kasing. Patyon ko siya! Ayaw ka nagbuhata. Ayaw ka nagbuhata. Maluoy ka, Dayan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!